Makita nimo nga si Daniel nahitumpawak sa kalisdanan. Nahibalo ka bag ngano? Ug nahibalo ka ba kinsa ang nagtambog kang Daniel dinhi uban sa mga leyon? Atong susihon. Si Daniel ug ang leyon. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Ang katawhan sa Dios misupak kaniya. Busa, gipabihag sa Dios sila sa ilang mga kaaway. Ilang gilaglag ang Jerusalem o gibihag ang daghang mga Hudiyo ngadto sa ilang kaugalingong nasod, ang Babylonia. Si Daniel maoy usa sa mga Hudiyo sa Babylonia. Misalig siya sa Dios ug nag-ampo kaniya katulo ka beses sa usa ka adlaw. Gipanalanginan sa Dios si Daniel ug nahimo siyang gamhanang lider sa mga nasod. Ang hari karon sa Babylonia mao ang usa ka tawo ginganlag Dario. Nakagusto siya kang Daniel tungod kay si Daniel maluluyon kaayo ug maalam. Si Dario nagpili kang Daniel nga mahimong pangulong magmando sa iyang gingharian. Kini nagpasina sa ubang mga tawo kang Daniel. Busa, nangita silag paagi nga mapahawa si Daniel. Ang mga nasina kay Daniel nakahuna-huna ug paagi. Ilang gihangyo si Haring Dario nga mohimog usa ka balaod nga sulod sa 30 ka adlaw walay usang mag-ampo sa bisan unsang Dios o tawo gawas kang Haring Dario. Ang bisan kinsang tawhana nga mosupak ning balaura kinahanglang itambog sa mga leyon. Si Dario wala mahibalo ngano kining mga tawhana gustong mahimo kining balaura. Apan siya naghuna-hunang kini usa ka maayong ideya. Miuyon siya sa pagbuhat sa balaod. Apan si Daniel nag-ampo gihapon sa Dios. Ang daotang mga tawo nahibalo nga si Daniel dili gayud mohunong sa pag-ampo sa Ginoo. Daw ang ilang plano misaler. Maong si Daniel gidakop. Si Haring Dario nasubo kaayo. Apan dili siya makausab sa balaod. Nakaamgo siya nga gilimbungan siya sa mga nasina kay Daniel. Apan dili niya mabag-o ang bag-ong balaod. Busa siya misugo gayud nga si Daniel itambog sa langob sa mga leyon. Apan ang hari misulti kang Daniel. Ako naglaom nga ang imong Diyos kinsa imong gialagaran magluwas kanimo. Ang mga leyon nagngulob ug mikamang ngadto kang Daniel. Unya, miabot ang usa ka anghel. Ang Dios ang nagpadala kaniya. Gitakom sa anghel ang baba sa mga leyon. Maong si Daniel wala namatay. Si Daniel nagpalabay sa kagabihion didto nga wala jud maunsa. Sa sunod buntag, si Dario midalagan ngadto sa langob sa mga leyon aron tan-awon kung buhi pa ba si Daniel. Nakita niya si Daniel
ug nagistorya sila. Ang Diyos nagpadala og anghel aron sa pagluwas kanako. Miingon si Daniel. Ang hari nalipay gayod. Siya nagsugo nga si Daniel hawason gikan sa langob. Ug ang daotang mga tawo kinsa misulay sa pagwagtang kang Daniel gitambog ni Haring Dario ngadto sa mga leyon ug dali-dali silang gilamoy sa mga leyon. Unya si Dario nagsugo nga ang tanang katawhan sa iyang gingharian magtahod sa Dios ni Daniel. Tungod kay siya nagbuhat ning dakong milagro. Gisultihan ni Haring Dario ang tanan sa iyang gingharian sa pagpasidungog sa gamhanang Ginoo na gituohan ni Daniel. Ug mao kato ang istorya ni Daniel ug ang mga leyon sa sulod sa langob. Salamat sa pagbisita sa akong channel ug maayong adlaw kanimo.